Isa nagbawal sa Ay, kuha. susoy ako. Isa lagi nakipagbawal sa kuha. Ako gani no, likay ko para So, ang it ping din sa sakop imo. ka. Ako sa Dalo imo. ka, dalo. Ay, dalo. Isa may nakakuha na ani sa kuha na mo taas akong dugo ani. Nakaraman ka. Di taas akong dugo. Kaya ako kakaon mo na. Tanawa ko karon. Di ba ni taas akong dugo? Paghilom uy. O sige, taas mo na akong dugo noon. Na. Paghilom bawal gani Hindi na. ka na ang nagpataas ako. Ikaw ang nagpataas. Taas akong dugo. Na. Taas ang mong dugo. Oh, init na akong tangpugo noon. Paghilom dira. Ano pagkaon na kay So, makataas. ikaw lang makaon. O ako lang lagi makaon na. Ay na. Ay na. Nga ako? Awa, init akong ulo ron. Init akong ulo ron. Tungkol ano, di ka mo rin Pero makaon. bahala ka dira. Basta ang Ang isla di. walangan. Puyat man na. Ay. Tamis man ang puyat. Ha? Puyat din eh. Ang puyat. Ay, maginan ako. Rakong katulugon. Buang ng puyat ba? Puyat nga durian. Dili nga puyat. Nang puyat ka nga. Matulog ka. Ay, gipuyat ka. Ay, butrabaho biya ako karon. Pangalan ra na sa durian. Dili puyat nga. Katulgon. Nagsulti yung takasakuan. Napuyat din na di. Ay, mutrabaho biya ako niya. Hi guys. Nagpalit kog durian ba? Dami kayo kaon og durian. O kang pangwaon. Kuray mo kaon ani guys. Kaya nga kung bana bawal man ni sa iyaha. Bawal sa iyaha ba? Tama gusto kay na ako mukaog durian. Guys o dako kay yang ko kayo unod. Ngaon sa nako ni sa iyang kuan kay hait kayo makasamad. Dagko kayo. Bawal man gini sa kumbana. Hindi po na ako sa pakaunon ba kay taas mong dugo. Ipare sa ko kay kulang mong dugo. So, dapat sa ko. Dami kayo guys oh. Dami kayo. Lagi na pa. Bawal ka ani do. Medyo pagkaon. Bis karon na ako gituyo Si, kaon. bawal. Pataka ramang ka eh. Di ka mangatag jud. Bawal man ka ani. Part kay durian man eh. Taas Yawan ka nimo, dugo. Ano ka? Kuan bagod nimo. Kadalo bagod nimo. Taas ka dugo part. Bawal ka ani. Kakog nimo eh. Ano pagkaon ba? Hindi yun. Sumang ka. Durian manggod karon no sa mga durian ron. Lagi gani nya bawal man ka ani. Mukaon ani mataas imong dugo. Durian? Makataas og dugo, di man gud na makataas og dugo. Testing lang, pambantay sakit imong tangkugo ah. Kamay lang. Kasi gamay lang. Bago ra gani kini ingon nga bawal ni sa imuhan, kalit ka kag duol diri. Tamis mo kayo. Tamas di kaayo pero bawal man sa imo, imo ding supakon. Dalo man ka. Unsa man ning tawhanan ni, imbis pigilan, isa day ka. Dagko. Dagman puyat niya. Uyat. Dalo man pug ka. Bawal man gud ni sa imuha. Yawan nimo eh. Hindi pagod Di nimo. kagahi na lang gud ning ulo. Bantay magsakit imong kuan ha. Unsa day ka? Yung sakit. Taas mo kag dugo part. Ang kani daw daghan na kaini na biktima ani kay taas yung dugo pagkaon ani. Mukalit rag kuan. Unsa? Mukulap. Taas sa kang dugo. Yawan nimo eh. Durian mo collapse. Musaka man gud ang dugo ana. Part. Ang makakuha lang sa dugo part kanang walay part ka. Nabuang naman si Mona, di ka magtutuo sa Taas mga ano yung high blood ba? High blood. Baka high blood way kwarta. Naunsa naman ka, ilis bawal sa imo, giingnan na kita bawal sa imo ha. Ikaw magkaon. Mo bitaw gituyo na ako kaon ni kay natulog pa ka nya karon kalit ka kag duol. Kung hatag. Gawan nimo Bawal, eh. bawal lagi ni sa imo ha, naunsa di ay ka. Ano naman ka? Pagya. Palit ka niya. Di ka manghatag. Balo bawal sa iya ha. Musupak gyud. Balo gani bawal sa imo, di ka mukaon. Kasi man nagbawal sa kuha. Ya daghan na ako Isa nagbawal sa Ay kuha. susoy ako. Oo, so Dahil ka? ikaw, hakog ka. Bawalan ko nimo kay ikaw. Hutdon yung hutdon. Oh! Isa ka bukwan. Di karon ra man ako nigiukab. Hutdon nimo. So it means, gibawal ko nimo. Ikaw mohorot. Say karon ni hurot di man gud ko mo Baka lalo sa man imo ka. apad. Bawal gud na sa imo ha kay tak. Isa lagi nakipagbawal sa kuha. Ako gani no, likay ko Oh, para so ang it ping means, sa imo. hakog ka. Dalo ka, dalo. Ay dalo. Unsa di ay ka? Bawal sa imo ha. Nya tapos imong kuanon. Imong supakon. Kani daw makataas jud na dugo ng duriya. Karamang ka. Di taas akong dugo. Kaya ako kakaon. Muna, tanawa ko karon. Di ba, di taas akong dugo. Paghilom ko. Kasi, hutdon ko nimo. Wala, para- yan. Wala, ito na. Mantay lang bitaw ka ha.
Hintay lang ka. Kunumog. Kabalo taas og dugo mukaon ani. Taas ang dugo. Kabalo ka unsa nakataas ang dugo sa kuha. Kaya di ko nung pakaunon. Ano nakataas ang dugo sa kuha. Ano sa day ka? To gahi kay kag ulo. O, taas na akong dugo noon. Na, Gilom oy. Hintay lang ka. taas ang Bawal sa dugo. imong bay, bawal sa imo. Di nimo ko anon, yung supakon. Naara man na diha, di man na mahurot. Yung sa day ka. Yan, di lagi na mahurot. Lagi na mahurot kay ikaw rin mukaon. Alam mo niyo mo. Alam mo. O jud ba, pagbawalan ka, gahi kay ulo. Utdon ko pa ni. Utda, Na, utda. Pag magsakwan imong Dalo tangkugo, ka. matingala lang ka. Kuan imong tangkugo. Pagka man, gahi jud Tangkugo? kag ulo, gahi jud. As in, gahi. nagagaya na di mo nung pakaunon. Di pataas mo akong dugo ba? Bawal gani Dili na. ka na ang nagpataas ako, ikaw ang nagpataas. Taas akong dugo. Na, Taas ang imong dugo. ito Kabalo yung nga bawal, tangkugo kaunan na. nimo. Lima nimo mataas imong dugo. Utdon ko pa ni. O, kani pa akong kaunon, dako kayo. Ikaw na na. Abot Kaunsa naman kaayo. ka. Ang tapakaunon noon. Wah, init na akong tangkugo noon. Gilom dira. Oh. Sige gyud. Sige kaon pa. Dapat daw dako. Ikaw man good, di mo ko nung pakaunon good no. Bawal man gula sa imo. Pero yung favorite nimo kung bawal sa imo ha. Dili mo kaunon dapat. Dapat sa taglain mong kayo pat. Ha? Ano ba? Mo lagi akong giingon sa imo ha, nga di ka makaubos yan. Unsa na mo lagi guys, kay ulo ba? Parang gipugnan akong hininga. Unsa man ning tawhana? Oh, naa pa oh. Una pa ni. Kaon pa ka na. Okay, gani man kag ulo. Unsa di ini? Pagpugo na Unsa man ning ako. tawhana mo na kung giingon nga di ka makaubos yan. Taas nagdugo. Lain mo ka, orang taas mo na akong dugo sa imong pugong-pugong. Uy, Si mismo pugong-pugong. kaon ta. Si pugong-pugong. Pagtarong ba? Lain lagi dari oh. Kaya kong tubig ni. Unsa naman ning tawhana ni? Giingnan ako nga dili ka mukaon. Durian kay makataas og dugo. Unsa naman ka? So, Oh, mag-inom. tamis manggod. Mo gani di ka gipakaon kay tungod makataas og dugo ang durian. Gahi kay kag ulo, lami kay bukon. Ha? Unsa naman ka? Uy, gahi kaayo. Lagi dari oh, init. O init ang gud na. Unsa man ka mataas man gid na ang Init ang pugong. Dapat may inong kugkok. samot. Ang samot kay mabukal na. Ano ka makakuan uy? Makabukal din ang durian. What? Bro, what are you talking about, man? Mabukal ba pagka durian ipares ni magcook? Dapat Unsa din tubig na? lang. Unsa din ang cook dahil mabukal din na siya kay ginawrag giinit mo na siya sa kalayo. Mabukal. Basta mo na igiingon nila. Tuon na lang ta di ta maginahi. Tanawa unsa nahitabo sa imo karon. Sakit imong Dari tangkugo. oh, sakit akong ulo, dari oh. Buang ng tawhana ni. Kaon pa ko bi. Sa pagkaon nimo ayaw na nabuang. Bulo ka asa na siya nagsugod ni ikuan akong tangkugo. Siyang pugong-pugong. Gong sa imong mata. Mukaon ta di ta ko niinit na nun akong ulo. Gikuan ka na para di ka makaon. Kaon kog durian, di ko pakaunog durian. Ayaw gani Sige ka. kaon. O wala pagkaon. Init na. Wala pagkaon. Di ba init na imong tangkugo? Na karon muka gusto pa ka mukaon pagkagahi na lang gyud nimo. Unsa day ka? Sayang mo kayo. Sayang. Ko kay gliso. Kaya na na, uy, ayaw na nakauna. Sayang wanggot. Kasi mong kaon O alangan. Kami. Ayaw pagkaon na na kay makataas. Ikaw lang mo kaon. O ako na lagi mo kaon na na. Ay na Nga ako? Awa, init akong ulo ron. Init akong ulo ron. Tugod ang di ka mo rin mo kaon. Bahala ka diba. Basta ang kuan, di ka mo kaon na na. Unsa day ka? Ano ang ka eh? Oo na pagkadari eh. Ayaw na lagi kaon ana. Ano sa naman na siya eh? Nami kayo oh. Pag may kagliso. Kaya pa ito ni. Ano, pangtanang pila. Basta gusto ko mo kaog durian. Nakuha lang ako'y mukaon. Dili ikaw kay nakataas. Dugo. Ang taas akong lubo sa mga.
Ampot mo yung tahi kikag ulo. Ang islagi. Kailangan, puyat man na. Ay. Tamis yung puyat. Ha? Puyat din eh. Puyat. Ay, paminan ako, rakong katulgon. Buang ng puyat ba? Puyat nga durian. Dili nga puyat. Nang puyat ka nga. Matulog ka. Ay, di puyat ka. Ay, butrabaho biya ako karon. Pangalan ra na sa durian. Dili puyat nga. Katulgon. Nagsulti unta ka sa kuan, napuyat din, hadi ay, mutrabaho biya ako niya. Ah, Ampot mo eh. makatulog gani ko sa Pangalan trabaho. ra na sa durian nga puyat. Noon sa day ka. Pangalan lagi. Pero, wala nila makatulog doon ng kuan, durian na variety na puyat. Nice. Buang naman siguro ka. Dapat, Puyat di ra. pa kaon ko di mo ni. Kanang gabiin na. Eh, para dayon, tulog dayon. Saan ni karon mo, trabaho ko niya. Kasabot ka. Puyat na. Pangalan ra na sa durian. Wala ka katulga. Ay, di ta Dili. makatulog ni. Puyat na. Puyat. Pangalan na sa durian. Wala na magmasuko eh. Oh, kay gahi man kag ulo. Sige pa kag kaon niya. Nya masakit na imong tangkugo. Joke naman to. Joke sa imong mata. Nag-joke ra day ka to. Hmm. Ngayo pa kag tubig. Sige, wow, di ko na painom tubig. Nabuang na ingon ka nga sakit imong tangkugo, sakit na imong heart. Pat, Oh, pag kay maniman joke lang. Nabuang mo siguro. ang sulti na ako sa imo. Ngayo pag tubig. Oh, inom pag tubig. Oh. Ito naman ka. Joke raman di ay. Kailangan din na i-joke. Kita init Ugma- ba ni mo akong ulo? ugma- No, di ko na kuan ka diha. pakaunon. Anak ka na. Pat, init ang imong ulo ani. Eh, init ang imong kuan. Tangkugo ani. Sakit na jud ay mga gusto lang yung kamukaon. Tagpo mo ko nagliso na. Ay, Kubliso. ingol. Kuha na ng isa. Wala man di ay joke raman di ay ka. Joke lang gani no. Inita pati mo po. Alangan, pinsa di mag-init ana, nag-init sakit imong tangkugo. Wala di ay to. Joke ra di ay. Okay, dili di pwede. Nami manguro kong pagkaon, di ni undang ko. Gagaw, bunga ko ya. Gawal mo eh, gagaog man ka. Tut na. Doon ko man na. Ayag, mainit ng dawa. Kayo, oh. Kuha na ni Big, ano Suko imuhan na. Kuha na ni. Dali jud eh. Iya ra na iya. Ano na matangay pa ko gusto. Dalo. Wala na. Kuha na ni. Patay ka dyan, nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo lahat?